Imposible kaayo nga si Kristo maoy magtutukod sa Romanong Katoliko nga simbahan. Number one, siya Hudiyo, unya ang Roma iyahang kalaban. Na iya ding ipangalan sa iyahang kalaban ang iyahang simbahan. Ikaduha, wala kay mabasa sa Biblia nga si Kristo maoy nagtukod sa simbahan na Romano Katoliko. Wa kay mabasa, litra por litra. Ikatulo, dili si Kristo maoy nagtukod sa simbahan nga Romano Katoliko. Tungod kay ang mga pagtulon ani ini, 99% sa mga pagtulon-an sukwahi sa atong Ginoong Kristo nga mga pagtulon-an. O lastly, dili si Kristo mo ay nagtukod sa simbahan Romano Katoliko tungod kay ang mga tao nga sakop nini wala nabag-o. Ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, walay buling, walay kunot, walay mansa, putli, balaan, matarong sa tubangan. Kamong ano nga puno man mong bisyo, sagadi mga pare ninyo kusog kaayong manginom. Wala man nagigibawal ang mga kahilayan sa inyo. Sigarilyo, bulang, sugal, uban. Matod pa niya mga kagugma, nga imposible kuno kayo nga si Kristo ang magtutukod sa Iglesia Katolika kung Roman Catholic. Naghatag siya upat ka mga rason. Matod pa niya, number one, imposible kayo nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic tungod kay si Kristo kuno Hudiyo. Unya ang Roma kuno iyang kontra. Imposible kuno kayo nga ingalan niya sa iyang kaaway ang iyang simbahan. So igsoon angay nimong may balaan nga si Ginoong Hesukristo walay kaaway. Ang mga tao may nagkikaaway niya. Si Kristo niya sa kalibutan kay gihigugma niya ang tanang tao. Muna itong mabasa kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na iyang ipadala ang bugtong anak. So wala siya kaaway. Kanang Roma nga matud pa nimo yang kaway atong basahon na sa Roma 1:7 sa may ginaingon diri. Alang sa tanan nga naa sa Roma nga mga hinigugma sa Dios nga gitawag aron mahimong balaan, nawa gitawag aron mahimong balaan kaninyo ang grasya ug ang pagkigdayat nga gikan sa Dios nga atong amahan o Ginoong Hesukristo. Sa number 8, Roma 1:8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa akong Dios pinaagi kang Hesukristo. Tungod kaninyong tanan nga inyong pagtuo ginamantala sa tibuok kalibutan. So, ang pagtuo sa Roma mikaylap sa tibuok kalibutan, gimantala sa tibuok kalibutan, but pasabot mi Katoliko sa tibuok kalibutan. So mo nang sayop ang imong rason nga si Ginoong Hesukristo kaaway niya ang taga Roma. Wala siya ay kaaway, gihigugma niya ang tanang tao. Og mabasa na to litra por litra nga ang Roma gihigugma niya. Og ang pagtuo sa Roma kay kining Roma gitawag man aron mahimong balaan. Ang pagtuo sa Roma mi Katoliko sa tibuok kalibutan. So muna ang unang rason, ang ikaduhang rason mga igsoon ato puding tagag pagtagan. So ang ikaduha niyang rason mga igsoon nga wala kunoy mabasa litra por litra nga si Kristo nagtukod sa simbahan Katoliko. So igsoong pinangga pahibalon ti ka nga ang doktrinas Katoliko dili may litra por litra kana bang Bible alone mabasa litra por litra. Ang doktrinas Katoliko Bible ang tradisyon ug magisterium. So atong gunitan mga igsoon ang mabasa nato og kanang gitudlo nga mga igsoon na mabasa na atong basahon sa 2 Tesalonica 2:15 unsa may ginaingon. Therefore brethren, stand fast and hold the traditions which ye have been taught, whether by word or by epistle. So, matod pa, busa, mga igsoon, magpalig-on kamo og huptan ninyo ang pagtulunan nga nagitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sinulat. Oh. So, ang pagtulunan sa Katoliko, midawat ta sa mabasa sa Biblia o kanang kining tradisyon nga oral tradisyon kani bang muna miso ng doktrinas Katoliko, Bible, tradisyon o magisterium. So wala may magsalig sa litra por litra kundi kung naay mabasa sa Biblia, biblical pananglitan yung kang ang Katoliko ay mabasa litra por litra sa Biblia nga gitukod ni Kristo. So dili mo mabasa litra por litra pero naay pero gihatag ni Ginoong Hesukristo ang timailhan sa iglesia nga yang gitukod. Unsa may timailhan? Mateo 16:18 sa may yang giingon. Timailhan na sa may gingon nga Pedro ibabaw nining bato tukuron ko nga akong iglesia ug bisan gani ang ganghaan sa Hades dili makabuntog batok nini.
So dayag na lang nga atong masabot nga ang iyang iglesia existing gikan sa panahon ni Ginoong Kristo sa tuig 33 hangtod karon. Hangtod karon ining present 2025 buhi gyapon og walay pagkabugto, walay pagkaguba. Nya wala may laing simbahan nga atong makita. Walay laing Kristiyanos nga nagsugod sa unang siglo hangtod karon wa maguba ang simbahan Katoliko. Therefore, kung nakay logic ang Katoliko si Kristo may nagtukod. Wala mi magsalig sa litra po litra kundi ang iyang hiyas o ang iyang kinaiya sa simbahan iyang gitukod nagsugod sa unang siglo hangtod karon ug ang simbahan Katoliko nagsugod sa unang siglo hangtod karon therefore mo ni ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Katulo niya nga rason mga igsoon nga matod pa niya nga ang Roman Catholic Church kuno ang pagtulunan 99% kuno dili kuno biblical sayop kuno. Sus atong igsoon nga nagsultig sayop. Unsa may imong basihan kung mayong kag sayop? Unsa may imuhang gitabali reference point nga may kaingon kag sayop ang Katoliko nya 99% pa gyud. Wala na kaya kabalo nga ang simbahan nga gitukod sa tong Ginoo pillar and foundation of truth. Mo ang haligi og patukuranan sa kamatuoran therefore walay sayop na. Giuban-ubanan pa gyud niya. Ningon siya nga I will abide you always even unto the end of the world. So iyang ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya masayop day na. No. Dili gina masayop kay iya man ang giuban-ubanan. Unya ningon pa gyud siya sa Lucas 10:16 matod pa niya ang nagpatalinghog kaninyo sa iyang church nga gitukod nagpatalinghog kaniya ni Ginoong Kristo o nagpatalinghog sa nagpadala o sa amahan ni Ginoong Kristo. So klaro kayo nga dili walay sayop magtulunan mahitungod sa faith and moral. Kung maghisgot ang mga pagtulunan mga igsoon sa simbahan mahitungod sa faith and moral dili gina siya sayop. Kanang imong gingon nga 99% sayop imo ra nang kana bang mugna na si imong unahuna. Wala kay ebidensya ana. Busa ikaw mo'y nasayop. Kay nga naman unsa may basihanan nato sa tinuod ang iglesia ngayang gitukod ang magisterium. Mo na atong basihan nga mo ni siya ang insakto ug ang wala makasubay niini sayop. Kamo kay man mo nakasubay. Kamo gyud 100% sayop. O mo na ang ako'y kasulti niini nga mao ang iyang katulo nga rason. Matod pa yang magsaw sa iyang kaupat nga rason nga imposible nga si Kristo nagtukod sa Katoliko. Nga naman kay wala mabago ang mga membro niini. Kay naa tanan klaseng bisyo. Wala kani atong igsoon ba? Matod pa niya natin ang klaseng video niya nagtudlo kuno nga manugal, manabo. O niya maghubog-hubog. Ang inyo ganing mga pare, mga palahubog matod pa niya. Grabe di mudag ako sa rin tawana. Unsa ka ni siya kabuutan? Basin buutan kay ni. So ang matod pa niya ang iglesia nga gitukos ng Ginoo putli ug walay buling sa mansa. Tinuod man na ning-abot sa panahon ipresentar ni Ginoo sa Kristo ang iyang iglesia putli walay buling sa mansa pero niya pamantas kalibutan pilgrims pamanta naa pa nato mga igsoon ng kahigayunan sa pag nga makasala na mga igsoon sa Lucas 16:15 nga ang mga tawo gani nga nagpakamatarong sa ilang kaugalingon at tubangan sa katawhan kangilaran na tubangan sa Dios muna kamo kung kamo bitoy makawali makasugod gyud magwali mura mo bitaw grabe na yung kayo kabuutan. Grabe kayo mo makasaway sa mga dautan. So, ang Katoliko, makita ni mo, daghan sa yung tinuod magyud na. Na dahil daghang mga dautan. Di ang ano man. Kay pirti yung daghan na kay ang Katoliko. So, makita ni mo, daghan ng dautan kamo. Gamay ra yung dautan. Ibutang na to. Sa sulod sa inyong simbahan, napulo ra mo kabuk. Gamay ra biya kay mo. So, ang dautan na ibutang lang na to, 5. Posible sa 5 nga ang inyong mga winalihan puros man pandaot so ibutang lang nato 5 kabuk daotan diha so kung imo nang i-percentage 50% gyapon daghan gyapon kung i-percentage nimo pero makaingon lang kag 5 kay gamay ra magyud kay mo sa inyong simbahan usa ra ka pamilya nga nagsimba sama nimo na ang pamilya tulo ra ka member amahan anak ra og asawa usawa man nimo na. So gamay ra dawtan imong makita pero kung ibutang nimo sa percentage dako gyapon. Pila mga bukdawtan sa inyong simbahan nga kamo tanan magwali puros mo mga take. Basin 100% na ginandawtan dia. Pero gamay lang gyapon kay gamay ra man mo.
So nga ako'y kasultin mo igsoon nga kanang imong giingon nga putli sa panahon na nga mao na ipresentar sa atong Ginoo ang iyang simbahan. Nga putli walay buling mansa. Mo man ay mabasa sa Biblia kung imo masahon sabton gyud nimo. Mo man ay objective gyud. Unya karon kay pilgrims pa man ta makahimo pa gyud ta og daotan. So unsa man Ginoo gihulagway ni Ginoong Kristo ang iyang iglesia, giunsa niya paghulagway. Okay, atong basahon. Nana sa Mateo 13:37 40. Gihulagway niya, matod pa niya, ang akong gingarian sama sa uma, nga gitamnan sa maayong binhi, apan sa diyang nitubo na nay mga bunglayon nga nitubo, nay mga sagbot, nga gibutang sa mga kaaway, nitubo. So iyang gihulagway nga, iyang gingarian sa langit, sama sa uma, nga gitamnan sa maayong binhi, pero dunay mga sagbot nga dautan nga nitubo. So ginana niya paghulagway ha. Unya unsa man ang gingarian sa langit nga gihulagway mo, man ang simbahan nga gitukod. Sa Mateo 16:18 o 19. Mateo 16:19 ningon sa Pedro, ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingharian sa langit. Asa man si Pedro nagdumala sa iya mga iglesia. So ang gingharian sa langit nga mao ang iyang iglesia nga gidumala sa Pedro Apostol, matod pa ni Ginoong Kristo gitamnan niya maayong binhi pero dunay daotang sagbot nga natubo. So muna nga ang Katoliko, daghan kay maayo nya na poy daghang daotan nga nitubo. Kay mo man gihulagway niya iyang iglesia nga gitukod mo man nay maayo dunay dautan. Nya kay kamo puros naman mong maayo. Unsa man ka konklusyon mo na puros mo maayo, wala may dautan ninyo, matod pa ninyo. Dili ka mo ang gitukod sa tong Ginoo, sipyat gyapon mo. So mo na exon nga tong tubag ni ini karong video nga ni atake sa simbahang Katoliko.